Good afternoon, brothers and sisters in Christ. Together with our personal intentions, we offer this Holy Mass for these following common intentions. For the intentions of our Holy Father, Leo XIV and Archbishop Alberto, and for the intentions of our team of pastors, parishioners, PPC members, parish collaborators, benefactors, personnel, and staff. For good health, speedy recovery, and complete healing of Peter, Domingo, and Anna. Petitions for the good health, guidance, enlightenment, successful job interview, reconciliation, peace, financial stability, success in business, in school, job application, medical operation, fast recovery, complete healing, conversion, safe travel, protection and healing of family tree offered by Payusan family, Joy Indea, Elvira Lopez, Sheila Rendiza, Arlene J. Ponce and family, Omar George Toralba Jerez, and Menchu Jerez and family, Toralba family, Erwin Alvin Rangan and family, Teresa Auditor and family, Grace Kenneth Ong, Frederick Lloyd C., Joseph Noel Fernando, Bebe Rojas and family, Julieta Amumunpon, Estela Gabato, Garces, Erlinda Co., Albarina family, Mr. and Mrs. Victor Alcover Jr. and Christine Ermac. Thanksgiving for the graces received from the Holy Trinity, God the Father, the Son, and the Holy Spirit, our Lord Jesus Christ, the Señor Santo Niño, Jesus Nazareno, the Sacred Heart of Jesus, and the Divine Mercy. Through the intercession of the Blessed Virgin Mary, the Immaculate Heart of Mary, Our Lady of Mount Carmel, Our Lady of Aparecida, Our Lady of Fatima, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Manawag, Virgen sa Candelaria, Our Lady of the Rule, and the Immaculate Conception. Also through the intercession of saints, Saint Joseph, San Antonio de Padua, San Agustin, Saint Vitalis, San Lorenzo Ruiz, Saint Tadeus, Saint Padre Pio, San Pedro Calungsod, Saint Benedict, San Juan Bautista, San Guillermo de Aquitania, Santiago Apostol, Santa Rita de Cascia, Saint Catherine, Saint Lucy, San Rafael, San Miguel Arcangel, all saints and angels. For the blessing, answered prayers, and granted petitions of Lita Neis, Nisiforo, Christus Eroy, Adoracion Niñal, Albarina family, Redin Luna, Decime Alberto, and Kishia Tago. And for the death anniversary of Ana Junalis Compuesto. For the eternal repose of the following souls. For the souls of Eugenia Robustiano, Urbano, Luisita, Danilo, Manuel, Felix, Josefina, Wilfredo, Petrona, Vicenta, Shirley, Jubilee, Lord, Mark, Elmar, Chris, Rebecca, Emmanuel, Evelyn, Michael, Jessen, Elias, Emeterio Zafra, Lord Socorro, Florentina, Maximo, Domingo, Ignacia, Antonio Sr. and Jr., Felipe, Alejandra Cortez, Apolonia, Pedro Corazon, Andres Sr. and Jr., Alfonso Sr. and Jr., Fortunato, Mercedes, Nicolas, Visitacion, Mauricia, Anastasia, Romeo, Veronica, Adelaida, Emetero, Edmund, Elias, Asteria, Jonathan, Norman, Ernesto, Linda, Cristina, Juan, Jacinto, Visitacion, Fortunato, Wilfredo, Eugenia, Claudio, Elias, Jonathan, Manolito, Ulysses, Andy, Wilfredo, Sister Ulgarica, Sulpicia, Domingo, Senon, Nestor Sr., Wilfredo, Pedro, Fructusa, Dolores, Purissimo, Florefina, Milagrosa, Domingo, Francisco Sr. and Jr., Conrado, Maria, Eliseo, Manuel Rojas, Bernadetta, Edelberto, Crescencia, Emiliana, Fidela, Violeta, Manuel, Erlinda, Baby Lisa, Nida, Rosario, Norma, Chenny May, Reinaldo, Delia, Lily, Apelino, Melba, Antonio, Nida, Soring, Bernadita, Crisologo, Mamerto Jr., Corazon, Ronaldo, Ernesto, Carmencita, Maria Paz, Miguela Jr., April, Felix, Zosima, Bernardo, Junel, Severino, Emiliano, Bien Consejo, Wilfredo, Felicidad, Maura, Teodoro, Vicenta, Jose, Junicia, Riti, John, Michael, Victoria, Barry, Buxton, Brandon, Seralyn Jr., Aaron, Charles, Marciano, Tito, Jose, Edelberto, Alan, Miguela, Raimundo, Antonio Sr., Roberto Sr., and Benita. And for all the unborn and aborted babies, all departed relatives and friends, and for all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Sa buot magpa-blessing sa ilang mga religious articles, palihog ug butang lamang sa lamisa ubos sa lingkuranan sa obispo.
Daghang salamat. Manindog ang tanan, amang luhod ang tanan alang sa pag-ampo sa Orasio Imperata for peace and solidarity with the poor. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahuna sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakog pailob ang mga nag-antos, aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamaghihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga grasya uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdialogo imbis kapintas, ug ang kayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudloi kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan, nga gamiton namo ang mga gasa ug kaptangan nga maalamon, nga likayan namo ang pag-usik, ug nga mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kahiusahan. Tig-una ang among pagtuos sa imong gugma o kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño magiya ug magpanalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria, ang Birhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manglingkod ang tanan. Diyos no magtutudlo, ani kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinhi niining tigon, imo kami gitawan, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, atong gihiusa atong mga pag-ampo sa mga pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Flores. Niining santos nga misa karon. Aron maandam kita pagsaulog niini, mutuaw kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, magsadya unta kanunay ang imong katawhan, tapos mabag-o ang kabatanon sa among kalag.
Kami nga karon nalipay tungod sa paghiuli sa himaya sa pagkasinagop nga mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw, uban sa paglaom sa dili kaduha-duha ang kalipay. Kiniamong gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Panglingkod palihog. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila, ug gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo ug ni Silas, ug misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel, ug gisugo ang gwardiya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalhog sila sa gwardiya ngadto sa kinasuukang lawak o gilugpitan sa giakop nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabii, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios. Ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog og kusog nga nakatay-og pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel. Ug nangaabli ang tanang pultahan, ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel, ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niyang nang layas ang tanang preso. Busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog. Ani ara kaming tanan. Ang tinugyanan sa karsel ng ayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Unya sila gipagawas niya og gipangutana, Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Sila mitubag, tuos sa Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip sa imong panimalay. Unya siya nga tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabion, gihunaran sa tinugyanan sa karsel ang ilang mga samad. Ug gibunyagan dayon siya og ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituuman sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang imong tuong kamot nagtubos ka nako, O Ginoo. Ang iyong tungkamo nagtubos ka na ko, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadayganan. Magsimba ako didto sa imong balaang templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang iyong tungkamo nagtubos ka na ko, O Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong gihimong dako labaw sa tanang butang, ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit kipatalinghugan mo ako, imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Ang iyong tungkamo nagtubos ka na ko, O Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako.
ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong tungkamot nagtubos kanako, O Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Yumayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Ug karon moadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Ug karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kun dili mo anhi kaninyo ang manlalaban. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo, ug inig-abot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, mahitungod sa ilang mga sala, ug sa pagkamatarong, ug sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang mga sala, kay wala man sila mutuo kanako. Pailhon sila, kunon say matarong, kay muadto man ako sa Amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sila sa silot, kay ang nagmando niining kalibutana, gisilutan naman." Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ug labi na sa atong mga kabataan nga nagtungha sa atong katekisis ni apil nining Flores de Mayo, ingon man sa atong mga batanon nga mga altar servers. Maayong hapon kaninyong tanan. Hello. Hi. Kinsa man diri nag-eskwela sa katekisis, isa ang kamot. Very good. Na ako'y pangutana ko nubi, aron i-check na to kung naabag yun mo'y nakatunan. Okay mo, ana? Yes or no? Very good. Tagay ko no kog usa ka volunteer bisag asa ni ining mga kabataan. Insay ngalan sa bana sa mahal nga Birhen Maria, amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Dali. Ali dong. Come. Sa imong tubag. San Jose. Very good. Pakpakan na to. Tagaan kag reward ni Father. Ana, Rosary, very good ha. Igilaing question. Kinsay ngalan sa atong Santo Papa karon? Sumusunod ni Saint Peter. Kaikog tubag. The name of our present Pope. Anay duha ka buok. Unsay imong ngalan?
Ikaw, Jela, unsa imong tubag? Leo the Fulton. Yayan the Fulton. Unsay ngalan? Sinayan the Fulton. Oh, very good. Ingon sila Pope Leo the 14. Taga na to sa masipang pakpak. Ano? Anha ka na lang. Oh, manglingkod mo. Ngutana jud ko ni adto kay ang atong activity sa atong parokya karon kay sa matag kapilya gitudloan nato ang mga bata sa pagtulunan sa atong simbahan. O kini mga igsuo nindot kaayo kay matud pa sa atong ebanghelyo karon mauni ang katumanan sa giingon ni Jesus. Miingon ang atong Ginoo, muadto ako sa nagpadala kanako ug ipadala ko kaninyo ang espiritu nga manlalaban ug siya magtug-an kaninyo sa kinatibuk-an sa kamatuoran. Isip simbahan, we journey in faith. And the first step towards that journey is when we know kung unsay gitudlo ni Jesus. Ug mao nay purpose sa atong pag-learn sa atong mga doktrina sa simbahan. Mao nay purpose nganong mamati ta sa pulong sa Dios. Aron nga inig-abot sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi atoon ta ning mapuy-an. Aron nga ug ato ning mapuy-an malipay kanato ang Dios Amahan. Ganahan mo malipay kanato ang Dios Amahan? Yes or no? Very good. Mao nga sa atong pagpadayon ning santos nga misa, tinabangan sa pangalian ni Maria ang Birhen sa Flores. Unta motubo gayud kita sa kinatibuk-an sa kamatuoran nga hatod kanato sa lamdag sa Espiritu Santo. Manindog palihog alang sa katilingbanong pag-ampo ang atong tubag, Ginoo ipadala kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ipadala ka namin ang imong espiritu. Nga ang atong mga magbalantay sa hingpit mutahan sa ilang kinabuhi sa pagwali sa Ebanghelyo, pinaagi sa ilang buhing pagsaksi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namin ang imong espiritu. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo, mamahimong buhing panig-ingnan sa pagtuo ngadto kanila nga ubos sa ilang pag-atiman. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namin ang imong espiritu. Ngay hatag nato ang pinakamaayos sa atong pagbuhat sa unsay matarong. Sa ingon ang pulong sa Dios mahimong buhing gahom nga hinungdan sa atong mga pagpamuhat. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namin ang imong espiritu. Nga magpakita kitag kaluoy ngadto sa mga edaran, sa mga nagmingaw ug mga masakiton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namin ang imong espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug puslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namin ang imong espiritu. Nga ang tanan nga mga nangamatay, makakaplag og pahulay ug bag-ong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namin ang imong espiritu. Langit no namong Amahan, dawata ang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan ug itugot sa matag usa ang pagtubo diha sa pagtuo nga gasa kanamo sa Espiritu Santo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog.
Palihog, manindog kita. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad, dawaton nunta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Tuwag ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagday ug pagmaya sa ngalan. Alang sa kasasnanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon nunta kami kanunay, ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matahari. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug mataro nga magpasalamat kami niining panahon kanus si Kristo gihalad nga sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Usa uban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, miduyog kami pag-awit sa himno sa imong himaya, diha sa ilang walay hunong na pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kahamuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa Santos gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan
nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha kay Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikong daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag ganha kanimo makagagahom nga amahan, dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangtuhuran. Mga igsuon, manindog kita ug mag-awit sa amahan namo. Malakas sa mga langit, pagaling ang iyong mahal. Muabot ka lang ang imong gingaringan, bago marang imong pagpapod, dinis sa iyong kamay mong sa langit. Ang kalayuan sa matang alaw, ihatag ka ng araw-araw, upang sa iyo kami sa among mga sala. May bunya nagapasayo kami sa mga nakasala mo. Hindi kami tugyan sa pasay, inuwan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon, kapagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imong mananalian, amaw ug ang ibaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, anaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ipakita ta ang panag-inig sunay, panagdait, manaa kaninyo.
kanigsuon mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. O Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. Inuudunggang among mga pagampo, kining santos nga Eucharistia, sa among kaluwasan makatabang unta kanamo nining kinabuhia, ug magpadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mayong hapon sa tanan. Karon mao ang napulog duha nga adlaw sa bulan sa Mayo. Karon atong sugdan kini atong matag adlaw nga pag-ampo ug pagsaulog sa Flores de Mayo. Palihog mangluhod ang tanan alang sa pasiunang pag-ampo. Putli uyamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan. Nakaila kami kanimo kay ikaw man ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawa nga ang among mga pag-ampo.
Sukat karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo ug pagsunod sa imong mga birtudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Mabiyaan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak. Ug aron amo kining madangat, halaran kakaron namo nining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan, Maria. Palihog manglingkod ang tanan, ug ato karon nga isunod ang paghalad sa pulong nga Ave. Ang paghalad sa pulong nga Maria. Latrang M sa pulong nga Maria. Maghupuyamot nga inahan sa Dios o ginahan manusab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Dios te salve, Dios te salve María, llena eres de gracia, y el Señor es contigo, bendita tú eres, entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Kitang tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Letrang A sa pulong nga Maria. Anak nga pinalangga sa Dios nga Amahan. Pangayua ang Dios no niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Dios te salve, Dios te salve María, llena eres de gracia, y el Señor es contigo, bendita tú eres, entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Kitang tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Letrang R sa pulong nga Maria. Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagsaulog kanimo sa gahom sa among mabangis nga mga kaaway. Dios te salve, Dios te salve María,
Kitang tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Letrang ay sa pulong nga Maria. Ikaw putli nga esposa sa Dios, Espiritu Santo, idangat kami sa among Dios nung esposo sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Dios te salve, Dios te salve María, llena eres de gracia, y el Señor es contigo, bendita tú eres, entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Kitang tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Letrang A, katapusang letras sa pulong nga Maria. Alagad na pinalabis sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langit nun nga padamang, ug tabangi kami nga nagadayeg kanimo sa among makalilisa nga oras sa pagtinga. Dios te salve, Dios te salve María, llena eres de gracia, y el Señor es contigo, bendita tú eres, entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Kitang tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Niining ikanapulog duha nga adlaw sa Flores de Mayo. Atong gipasidungga ng mahal nga Berhen Maria, ubos sa titulo nga Mater Salvatoris. Nga sa ato pa, inahan sa manunubos. Tungod sa pagpakatao sa ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nga si Jesucristo, nahitabo ang misteryo sa Dios nga nahimong tao sama kanato gawas sa sala. Si Maria may dakong kalambigitan sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Pinaagi kaniya, nakaangko ng anak sa Dios ug tawhanon nga lawas. Ang iyang pagsugot sa kabubuton sa Dios, nakatampo gayud sa pag-abli sa langit, aron kita nga mga makasasala makasulod niini. Busa si Maria, mao gayud ang inahan sa atong manunubos nga si Jesus. Santa Maria, nagapasalamat kami sa imong pagsugot sa kabubuton sa Dios, kay pinaagi nimo kami nakabaton og paglaom nga makasulod sa gingharian samahan. Sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, hatagi kami sa kaisog sa pagsalikway sa panulay, aron kami gayud makauban kanimo diha sa langit, ug mahiusa na kami gayud sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Santa Maria, inahan sa manunubos, iampo mo kami. Palihog mangluhod ang tanan. Pagampo sa paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahom nga tanaman,
nga nangalimyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagaluhod kami sa imong tiilan, ug nagahalad sa bulak nga espirituhano ni ining adlawa. Aron imong itanom sa among kasing-kasing, ug imong bubuan sa matinaw nga tubig sa imong Dios nung grasya. Aron moturok, mabuhi ug magtubo sa among kalag. Ang imong langit nun nga kaluoy ug inahanong gugma, ug mamunga sa mga maayong buhat. Ug sa katapusan, mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Karon manindog kita, uban sa pagbayaw sa atong mga bulak nga dala. Atong ihalad ngadto kang Maria ang atong tagsa-tagsa ka mga pangamuyo ngadto sa iyang halangdon nga anak, atong Ginoo. Aron sa hapsay nga paghalad sa atong mga bulak nga dala, palihog maghimo lamang kita og duha ka linya padulong nganhi sa atubangan. Daghang salamat.
Manindog ang tanan alang sa pag-awit sa Regina Celli. Regina Celli, Alleluia. Viaque meruisti portare, Alleluia. Resurrexit, sicut dixit, Alleluia. Ora pro nobis Deo, Alleluia. Gaudet letare Virgo Maria, Alleluia. Via surrexit Dominus vere, Alleluia. Oremus. Deus qui per resurrectionem Filitui Domini nostri Jesu Christi, mundum letificare deniatus es, resta que sumus, ut per eius genetricem Virginem Mariam, perpitue capiamus gaudia vitae, per iundem Christum Dominum nostrum. Manglingkod sa makadiyo. Sa dili pa nato tapuson kining kasaulugan sa matag adlaw nga pag-ampo sa Flores de Mayo. Ato usa nga pasalamatan ang mga kapunungan sa World Apostolate of Fatima ug ang Confraternity of Our Lady of Lourdes nga maoy pilgrim sponsors karong adlaw. Nilain nga pasalamat usab sa atong Parish Youth Coordinating Council nga maoy nangulo sa atong mga pag-ampo sa Flores de Mayo. Ingon man ang atong mga lay liturgical ministers, altar servers, collectors and gift bearers, Eucharistic ministers of the Holy Communion, ushers and usherettes, sugang choir. Ug usab ang nangulo sa atong Santos nga misa, Reverend Father Josephus Rimonde, nga mo iniuban kanato niining atong kasaulugan. Salamat usab sa mga bata nga nagsilbing anghel ug sa ilang mga ginikanan nga misuporta kanila. Atong ihalad ang atong pagmaya ug kalipay sa tanan nga nisalmot karon sa atong kalihukan ug alang sa atong mahal nga inahan Berhen Maria pinaagi sa masipang pakpak. Ato na karong nahalad ang mga pulong, ang titulo, ingon man ang mga bulak alang sa atong mahal nga inahan. Kalakip niini atong mga pag-ampo ug panalangin. Hinaot unta nga kining atong pagsaulog sa matag adlaw sa bulan sa Mayo. Mag-auhag kang Maria sa pagpadangat sa atong mga pag-ampo ngadto sa iyang anak, si Jesucristo atong Ginoo. Manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, pauno natong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daghang salamat ug maayong gabi sa tanan.